sudan, lamig ang timpla. Nagwapa ko ha. Dapat ka, ma'am. Tigo. Arin sa kudri sa pasil, no? Sa balay na tindag mga sudan. Ayos. Oy. Lami yung sudan diri kay ang mga customer makapalit diri magbalik-balik yun. Kanay mo ako sa'yo, hindi mo na mo na, ha? Ito pa man. Hindi, kabalik na mo ko yung hit na kumili. Ano kuya? Kasi mo naman gikuan na, hindi mo sawa. Ha? Video ka. Video ko kay Kuan. Kini oh. Ano? Pila ni siya? 45. Oh. Lamig kayong timplada ng mga sudan diri. Ang mga customer makatilaw magbalik-balik good. Kay lamig mga sudan, lamig ang timpla. Nagwapa ko ha. Ya, car. Pareha ka lamig sa nagtinda nga mao tagiya. Japanese. Japanese. Ito pa man mo kuya. Kanilang. Lamig sudan ay. Video kuya. Da, wala ba ka magsilos ba? Mahurot imong sudan og halin, ikaw wala pa. Hindi magsilos-silos sabi siya ninyo. Oh. Salig Pero siya salig na lang. Oh. Labat yan, ma'am. Vlog ang gugod, kalinga good vlog. Ano po diri ha? Kapag mo kasal na po. Bunga dili kanang bulakaw pardo. Ano ba ba? 1 hour later. Mami, isa pa man. Tag-30 na lang ninyo ha. Nanonood ito iyo. May 30 ni. Kani, okay lang ito to. Pako na ako. Kari ko pa. Perfect. Perfect. Ang nago magsabot yung mundo pa din maglalis. Wala. Ba mga bata di mo sinabot. Kung away, lalis. Parang pako. Desir na piso go. Wala pa. Yes, wala na. Saan pa kayo mo niya? Ako atong pako. Para ihap kusog dagan, ako kusog bulukan. Perfect. Perfect. Ako mo sa inyo. Perfect. Para sa bawo. Batong ko yan. Ha? Duha man sa daan. Mo diri. Nay sudan barator pa lami pa. Naman di bita. Diri dai. Lampos diri ato. Piso lang sa puti. Singko lang ha. Ko lang. Ano pa nabiling sinsyo? Ano may pang-init ko. Hindi mo ba yan?